Okay, maayong udto sa tanan. So, daghang salamat no sa higayon nga bisan sa ulan-ulan pero still nagyapon ta driya namati sa pulong sa Ginoo. And I hope nga may tisok ang pulong no sa atong una-una og kasing-kasing. So karon kaudtuhan mga igsoon is already 11:42 AM but mahapit siya paniud to. So karon mga igsoon, let's talk about boasting about tomorrow. No, ato makita diya sa James chapter 4 verse 13 to 17. So allow me to read this verse. Aniya isulti ko kaninyo, kamo nga nagingon karon o ugma moadto kami sa syudad og magpabilin didto usa ka tuig aron mamatigayon og makasapi pagayo. Wala kamo masayod kung unsay mahitabo kaninyo ugma. Sama kamo sa gabon nga makita sa makadiyot ug unya mahanaw. Mao kini ang angay ninyong isulti. Kung maluoy ang Ginoo, lugwayan niya ang atong kinabuhi ug makabuhat kita sa atong buot-buhaton. Apan kamo karon nagpagarbo og nangandak dili kini maayo. 17 Busa ang tawo nga nasayod unsay maayo nga buhaton apan wala magbuhat niini nakasala. Atong makita mga igsoon no sa verse 13 to 14, adunay duha ka tawo no atong makita diha ang namatigayon sila or nagpabilin sila niadtong syudada aron nga sila mamatigayon og makapangwarta. So kung atong una-unaon mga igsoon nga sa pagingon nila ni ana nga sila magpabilin niadtong syudada unya sila mangwarta dito sulod sa isa ka tuig nga sure baka to nga sila makakwarta gyud, sure baka to nga sa sulod sa mga isa ka tuig nila nga pagpanarbaho dito, sure baka sila nga sila makakwarta og mudato. So kung atong una-unaon pag-ayo mga igsoon nga sila nangandak sa kaugmaon no nga murag kabalo sila sa ilahang future nga ilahang adangatan nakauna siguro sila nga sila sulod sa isa ka tuig mahimo sila nga dato. Pero atong una-unaon mga igsoon no verse 14 no sama kita sa gabon nga makita sa makadiyot og mahanaw ug unya mahanaw no atong una-unaon mga igsoon nga while we are here in the world mga igsoon dili ta maingon nga pila ta ka tuig diriya no nga magpuyo tungod kay wala kita kabalo sa atuang ugma, wala ta kabalo kung sa kapadulngan nato ugma, wala ta kabalo mga igsoon nga basin ugma kuhaon na ta sa Ginoo, basin unya kuhaon na ta sa Ginoo. So walay nakabalo ka nato mga igsoon nga kung unsay madangata nato ugma, unsay madangata nato sunod semana, unsay madangata nato sa sunod bulan mga igsoon. Only God knows mga igsoon nga si God kabalo sa matag usa ka nato kung say purpose nato diri sa kalibutan. Himuon batan niya nga what one of the richest in the world or ina na mga igsoon or stay lang gyapon ta sa kung unsa ang naa sa atuwa karon. So God only knows mga igsoon niya na nga mga butanga. So ang atong kinabuhi sama lang diri sa gabon mga igsoon. Sa sama lang no nga kanang bang maglungag ta and then pag-ukab na to sa koldero mga igsoon, di ba na siya usok or kanang ginatawag nila nga murag kuan ba aso nga sa makadiyot pila lang few seconds lang mawala na. So mo na ang atong kinabuhi dire sa kalibutan mga igsoon nga kung atong una-unaon perting mubua lang no compared to nga sa mga kapanahunan sa una no nga maabot na sila tag pila ka hundreds ang ilang mga edad. Pero karon mga igsoon atong una-unaon nga ang atong kinabuhi diri sama lang sa gabon nga sa makadiyot kita kuhaon na sa Ginoo. God only knows kung kabalo kung kanus ata niya kuhaon. Kung kanus ata kuhaon sa Ginoo mga igsoon. No si God lang ang nakabalo. So unsay nganong kung ingana ang atong kinabuhi diri sa kalibutan no unsa may but natong buhaton no sa mubo nga panahon nato diri sa kalibutan unsa man atong buhaton nga maka una-una ta ba nga sure nga basing ana ako sa kiliran sa Ginoo. Just like this mga igsoon nga kita nangalagad ta sa Ginoo, naghimo ta
no, sa unsay buot niya nga ipahimo diri kanato. No, atong una-unaon sa mubo nga panahon nato diri sa kalibutan, no, only ang purpose nato diri mga lagad ug mga lagad sa Ginoo. Magmatinudanon sa Ginoo mga igsoon. Munay one of the purpose nato nganong nata diri mga igsoon, no, sa mubo nga panahon nga gihatag sa Ginoo kanato. No, ang uban gani wala pa kaabot mga 40s, 50s, no, gikuha na sila sa Ginoo. Tungod kay naay purpose nganong inana lang kabalo ang Ginoo sa matag usa kanato, sa matag usa ka kinabuhi nato mga igsoon, nga sa murag gabon nga ato ang kinabuhi diri ang purpose nato mga lagad sa Ginoo maminaw og i-apply sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi, nga malipay ang Ginoo, nga makapalipay ta sa Ginoo ba, nga sa inani nga mubo nga panahon gipakalipay natong Ginoo sa pagtuman sa iyang gisugo diri kanato, no, sa matag usa kanato na purpose ang Ginoo nganong naata diri mga lagad o guban pa nga willing mutabang sa iyang isigkatao, willing magpakita gugma sa iyang isigkatao. Munang purpose mga igsoon nga sa mubo nga panahon, no, atong suliton nga samtang naata diri pero dili ta magkalipay ning kalibutana. Magkalipay ta diha sa pagpangalagad sa Ginoo. Magkalipay ta sa pagtuman sa kabubuton sa Ginoo, sa pagtuman sa kung sa iyang gisugo kanato mga igsoon. Munang purpose nga gusto nato nga ipabuhat sa Ginoo kanato. So ang verse 15 mga igsoon nagingon, mao kini ang angay ninyong isulti, kun maluoy ang Ginoo lugwayan niya ang atong kinabuhi ug makabuhat kita sa atong buot buhaton. No, nindot kayo mga igsoon nga kana daing kung natay mga plans sa atong kinabuhi mga igsoon, nga kung nagplano ta in the future or unsay pamaliton nato, nagplano ta nga mopalitag car, magplano ta nga nagpalitag mga big bikes, magplano ta nga maghimo ta og balay, pamilya. Ang gusto daay sa Ginoo mga igsoon nga include siya sa atong mga plano. Mga plano ba nga wala ta nasayod kung tugutan ba ta sa Ginoo, kung tugutan ba ta nga ihatag niya na sa tuwa. O mga igsoon ay mga plano sa kinabuhi nga mga prayers nato nga wala gihatag kanato sa Ginoo mga igsoon. Tungod kay naa na siya purpose, naay purpose karon dili kanya hatagan niya ni kung basig maunsa ka while naa ka sa kalsada o uban pa mga igsoon. So ang tanan naay purpose mga igsoon. Muna nga kung sa matag plano nato sa kinabuhi mga igsoon, unta ana kanato ang Ginoo. Maluoy ang Ginoo mga igsoon. No, nga lugwayan niya ang atong kinabuhi og makaplano ta nga kauban ng Ginoo. Nga it's better mga igsoon nga kung magplano ta sa atong kinabuhi kauban ng Ginoo. Kay kung kita-kita ra magplano mga igsoon, naay mga chance nga ma-fail. O mga igsoon, and then pag fail, wala na. Makuha na dayon, mangluod na, dili na siya kung sa mga struggle, mga inana mga igsoon, kung wala ang Ginoo. Pero kung na ang Ginoo mga igsoon, very beautiful mga igsoon. Nga sa matag adlaw nga nanginabuhi ta diri sa kalibutan, no? Unya kauban pag ginatong Ginoo, grabe kanindot mga igsoon, nga sa plano nato sa kinabuhi, nga future nato kung sa may tabo sa atong mga future mga igsoon, nga kung nagplano ta mga inana atong kauban ang Ginoo mga igsoon, nga mga pag-ampo nato, no, ang mga pag-ampo mga igsoon is nana siya mga maybe yes or no or naapay uban or kanang no yun mga igsoon, nga kana bang or wait, no, nga kana bang kung mag-ampo ka, kananglan nga naa sa imo ang mga patience ba. Kung for example nag-ampo ka karon, gusto nimo nga maabot ugma, pero wala di ay niabot. No? Makuha na dayon, kanang mangluod na dayon, di na mag-ampo, dili na mahimo nga prayerful. Reminders mga igsoon, ang prayer is yes, no, and wait, no. Sa matag usa kanato mga pag-ampo nato nga dugay nga wala gihatag sa Ginoo. Maybe dili pa na karon mga igsoon. Maybe sa sunod nga sa atong kinabuhi, sa mga futures nato mga igsoon. Muna mga plano nga include ang Ginoo. Kay nindot kayo
nga ana ang Ginoo sa atong kiliran, ana ang Ginoo sa matag adlaw nga nagkinabuhi ta nining kalibutana. Reminders for us nga very nice ang anaa sa Ginoo. Very nice ang naa sa kamot sa Ginoo mga igsoon. Kay diha makakuha mahatagan tag strength sa matag adlaw, mahatagan tag blessings og protektahan ta sa Ginoo. Compare nga wala diha sa Ginoo mga igsoon, no? Puro struggles ang ilahang madangatan sa kinabuhi. So, verse 16 mga igsoon, nag-ingon siya diri, apan kamo karon nagpagarbo og nangandak dili kini maayo. God nag-ingon kanato mga igsoon nga ang pagpasigarbo daay mga igsoon dili kini maayo og mangandak sa kinabuhi, no? Nga atong una-unaon ba nga kung nagpasigarbo ta tungod kay naataan nining mga butanga, reminders mga igsoon, dili ka na sa atwa. Dili ka na atuang hinaguan. Gihaguan na to pero ni supply ang Ginoo kana mga igsoon. Nga kung nagpasigarbo ta sa mga butanga atong na-achieve sa Ginoo nagikan mga igsoon, mga achievements nga gusto nato ipanghihambog sa atong higala, atong mga neighbors, ug sa mga friends, ug uban pa mga igsoon, no? Dili kini maayo, God said mga igsoon, no? Nga kinahanglan daay kung naata mga inana mga butanga mga igsoon, kinahanglan nato nga i-share. Blessings man na para kanato mga igsoon. Blessings nga gihatag sa Ginoo kanato mga igsoon. And gusto sa Ginoo nga i-share nato sa uban. Mga blessings nga nadawat nato sa Ginoo, mga igsoon, is willing to share, no? Ang mga anak sa Ginoo is willing to share to the others, mga igsoon. Nga other friends, mga higala, mga igsoon, mga neighbors, tungod kay aron nga ang blessings nga gihatag sa Ginoo always magabubo ang Ginoo og mga blessings kanato mga igsoon, kay nakita niya nga ang iyang anak mga igsoon is nagmanggihatagon sa iyang higala, mga kaigsuunan. No, nindot kayo mga igsoon nga wala ka nato ang pagpasigarbo mga igsoon. Nindot kayo nga dili pud ta mangandak sa atong futures mga igsoon. Kay kung anaman tay mga plano sa kinabuhi, kinahanglan include ang Ginoo mga igsoon. Nga kanabang nindot kayo nga anak sa atong kiliran. Nga sa matag trabaho nato sa matag adlaw, mga hard works, o guban pa mga igsoon, yung mga work nato nga very lisod kaayo, always anaa sa ato ang kiliran ng Ginoo. No, nindot kayo paminawon nga kung always ka nagatawag sa Ginoo, nagmatinud-anon ka kaniya, no, nindot kayo nga anaa siya, protective siya sa iyang mga kaanakan. No, nindot kayo nga kanabang si God anaa ka nako, ma-feel na ko iyang presence, ma-feel na ko kung asa siya, ma-feel na ko ang iyang mga blessings nga ginahatag nako, no? Nga daily lang po mga blessings nga angay natong pagpasalamatan sa matag adlaw mga igsoon. Even mga trials sa atong kinabuhi, no? Kay kana makita sa Ginoo nga kung kini iyang mga anak nag-strong, no? Nagmalig-on sa mga trials nga gihatag sa Ginoo, ikalipay sa Ginoo mga igsoon, nga makita niya ang tinuod niya nga anak, makita niya nga dili lang dahil sa mga nindot nga mga blessings siya nagapasalamat, dili lang dahil sa mga protections siya nagapasalamat, even mga trials and temptations sa itong kinabuhi. We know nga ang kalibutan puno sa mga temptation mga igsoon. No, as my encouragement to us mga igsoon nga magpadayon ta sa pagpangalagad, willing mahimo ta nga prayerful sa Ginoo mga igsoon. Diha makita sa Ginoo kung unsa ta kan sincere sa pagpangalagad, unsa ta ka active sa iya sa pagpangalagad mga igsoon. No, ang pagpagarbo atong walaon mga igsoon, ang pagpangandak sa kinabuhi atong walaon kana mga igsoon. Kay ana pang Ginoo dili ka na maayo, no? Dili ka na maayo nga anak ka nato. Nga mga anak niya nga garbuso, dili na matawag nga tinud mga anak maison. Kaya ana ang Ginoo manggihatagon siya sa mga blessings nga gikinahanglan nato sa matag adlaw. Verse 17 mga igsoon, nagingon, busa ang tawo nga nasayod unsay maayo nga buhaton apan wala magbuhat niini nakasala. No, kana bang nakita nato nga
nga gusto ipabuhat sa Ginoo. Gusto niya ipabuhat pero nahimurta nga bulag mga igsoon. Nahimurta nga dili nagmatinabangon, no? Ang Ginoo nagingon nakasala. Siya nakasala. Tungod kay mo na gusto ipabuhat sa Ginoo. Mo na gusto niya nga ipabuhat nga mutabang ka sa mga tao, gihatagan ta blessings, itabang sa tao. Pero ang atong gibuhat nahimuta nga hakog. Nahimuta nga ako ra man ni kay ako ra may gihatagan sa Ginoo. Naman po na sila, hatagan naman po na sa Ginoo. No, dili ka na inana nga kuan sa isa ka Kristohanon, no? Ang isa ka Kristohanon mga igsoon, kung naay blessings nga nagaabot, nagayday sa iyang kinabuhi, ginapaabot sa Ginoo mga igsoon nga willing to share to others, willing to share sa imong mga kaigsunan. Itabang kay kanunay ko nga magabubog panalangin. Sa verse 17 mga igsoon, very nindot kayo paminawon or dili siya nindot nga paminawon nga kunang usa ka Kristohanon, no, wala nahimo nga good influence sa iyang usa ka mag-alagad sa Ginoo, no. Mahimo siya nga bad influence, nga tungod kay wala siya nagabuhat kung say buhaton sa Ginoo. Unsay buot nga ipabuhat sa Ginoo mga igsoon. Usa ka dako nga reminders nga ang Kristohanon, no, kung unsay gusto nga ipabuhat sa Ginoo, kung unsay ihang gusto nga ipahatod diri kanato nga mga message gikan sa Biblia. Kung nag-ingon ang Biblia mga igsoon, tabangi ang nanginahanglan. Tabangi ang nagkalisod, no? Ato ang i-grab nga opportunity mga igsoon, kay ikalipay na sa Ginoo. No, pero naingon nga ang maayo buhaton apan wala magbuhat nakasala. Pero kung mga dili gusto ipabuhat sa Ginoo, dili niya gusto nga ipabuhat sa imuha tungod kay dili ka na maayo imong gibuhat, no, murag gibali nimo mga igsoon ba nga ay kani gusto ipabuhat sa Ginoo di na ko ni buhaton. Kani dili gusto ipabuhat sa Ginoo ako aning buhaton. No, so ang tawag is nag-ingon ng Ginoo nakasala. Ngano kay imo mang gibali mga instead of imuhang buhaton ang gusto ipabuhat sa Ginoo aron nga malipay siya, wala nimo gibuhat. Pero ang dili ikalipay sa Ginoo mo imong gibuhat, malagot siya mga igsoon. Sama sa gingon Romans 1:18, for the wrath of God is revealed from all ungodliness mga igsoon, no, nga ang kasuko sa Ginoo, no, dili lang ingon nga nasukuran normal lang sa tawo, kanang normal lang nga masuko ta ba nga, pero nagkagut ang iyang ngipon tungod kay wala nimo gibuhat ang gusto niya nga ipahimo para kanimo, no, nga dili gusto sa Ginoo kay tungod kay makasala ka mo imong gibuhat mga igsoon, no, ang kapungot sa Ginoo dili gyud matupngan mga igsoon tungod sa sala nga imong gibuhat, no. Munay usa ka pahimangno sa ato karong kaudtuha mga igsoon nga kung aduna may gusto ipabuhat sa Ginoo atong buhaton. Ang dili ginaingon sa Biblia mga igsoon, moy atong dili buhaton mga igsoon nga ang pinaka nindot mga igsoon nga ang plano kung aduna tayong mga plano sa kinabuhi, include ang Ginoo. Include siya sa tanan nato nga mga plano for the future, guban pa diya mga igsoon, no, as my encouragement to us, no, padayon ta sa pagplano kauban ng Ginoo, padayon ta sa pagpangalagad ug magmatinud-anon sa Ginoo. Diya nato makita nga ang sincere nga nangalagad sa Ginoo mga igsoon, no, diya makita ug diya malipay ang Ginoo nga ang iyang kanakan nangalagad ug matinud-anon. So daghang salamat og maayong udto sa tanan.